Hi mga miga-migo, maing udto. Ay wa man koy lingaw mga miga-migo. Ako na ron kalingawan ang kaning magluto-luto. Magnilagpad bula-bulahon, carrots. Akong subak kani. Ito do kabuk itlog. Harina, cornstarch, magic sarap o ora na mga miga-migo. Ako na tas kulturon. Kudkuronin ako mga miga, kahuman, i-mix ni. Butangan ako itlog. Nara, mix. Sudan mga miga, may sudan. Lingaw mga miga-migo, panira akong kalingawan. Kudkud tamas ginhawa. Spicy ni mga miga-migo. Wala may Bombay ni mahal man kan Bombay Tapos na mga miga-migo. Tapos na. So, kanina po mga miga-migo. Buntingon. Buntingon lang na ako mga miga-migo. Kapoy kutsilyo mga miga-migo. Ako
Pangsudan ang good ni mga amiga. So, mga amiga-amigo, nahurot na na kog mix-mix sa mga kuan. Na, ako na siyang kuan ano, mix tanan. Wait lang. Limuot po doon. Putos, aray, ito naman eh. Obo po, klaro ni. Kuan ay, batangananas sa cellphone ay, huwad man. Ay, sapa, naguba na. Abag natanggal. Natanggal mga migamig. Siya. Naabli man ako mga miga. Nagyabak. Luag mga miga. Tagak na. Sabli hugot na eh. Nara. Ako lang i-mix. Wait lang. Nasa nila po electric pan ako mga miga. Ili-init ba? Inets. Inets. Pansa ko. Grabe kainit. Malamig kami ko. Ay! Nilupad ng plastic. Walang. MX, tanan. Bili kuranan. Lingkod ko. Kaya mag-mix naman ko. Mag-mix. Kaya akong gamiton. Wala man ako maulog mo ka. Ay! Yara na yung electric pan. Electric pan dahil lupad. Naroon na siya mga miga-migo. Mix. Mix, mix. Mana man rin ako butang uguan. Templa. Spicy. Spicy. Ano siya mga miga. Migo. Inato-ato lang sudan. So, mag-ex. Nangahobo na. Nangahobo na. Ito ni parat. Maalat mga miga-migo. Maalat. Gagmayaw rin ako siya mga miga-migo.
kanon mga amiga, amigo. Ito na ni umulon. Gagmayon lang mga amiga, amigo. Ngit-ngit man. Tura dito, balhin ta, balhin. Alasad. Asya. Sudan. Di na sudan. Magamit ay kutsara mga amiga, amigo. Gamit ko kutsara mga amiga, amigo. Ano na siya mga amiga, amiga. Ay, tapon ako butang. Ay, wait lang mga amiga. Kada kuan diyan mga amiga, amigo, lunod. So, magluto ko. Tuon na ako dito.
Magkuha na sa ko plastic mga amiga. Sana lang ito yung mga amiga ko. Aha. Painit sa kong oil. Teka. Wala lang guro. Matika ah. Dito eh. Sige, dilipat pa. Tayo. Dako magsiga. Naku, siga mga amiga, amigo. Magkuasa pa. Magipaw ko electric pan. So, na siya. Wala sa kong potro o init na baka ni mga amiga. Ay, sunod na. Ay. Ay. Mahilas na tayo. Masag mga amiga-amigo. Ay, nila siya. Kaniya na rin gamiton. Isa. Ay, pagod.
magkapareha mga miga-migos basta lang makuan. Ay siya akong lingaw. So lingaw pura usa. Dermi din. So magpusudan. Magbuhat na naman po sodan na mo ay. Lang palabian kay ayan. Susudanin namin ang akong ginotong bola-bola. Carrots. Bola-bola carrots. Luto na siya. Yes, siya. Why sa to? Okay. Ano din una?
Mura siya mga migo. Dili malalay magluto og kuan. Fry. Init. Sakto ra gyud siya mga migo. Init. Spicy. Miya na kami miya. So, duha na lang kabuok. Duha na lang kuan. Pagluto na ko, duha na lang kabuok. Ngayon may kuan ako. So, mga migo, pit na malotso. Pit na malotso ang akong gilotso. Napagod naman yung last mga migo. Ari. Pang last magod, pagod.
Na mahilig ako magluto-luto, mag-imbento ng sudan or dessert. Shirt god na siya. Ay, napagod na. Pagod sa inang ubos, mga migo. Ay, dahil kagot ko mo eh. Naluto na eh. Mukhaon sa ako. Mag-diet ko ko. Kanina like ko. Diet ko. Mga migo, maniod to. Maniod to. Alauna na. Alauna na mga migo. Ayan, ako luto. Magkinamot ako. Pwede siya susan o ketchup na lang. Ketchup. Bahala na siya diya eh. Gusto rin mo ba na
Mm. Mm. Kaling pansek, marami-rami ko sa ato ni pagkabungkal niya akong luto. Mm. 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 So, upat. Mm.
upat ka buok mga miga migon hurot. Nagbanaw. Nag-diet ko mga miga migumig. Nag-diet ko. Mga upat ka buok hurot. Dani ni kahapon initon ron eh. Ayan. Busog. As in busog. Sige na mga miga, migubay na.